Walay laing buhat, sige nagpanglibak. Mga bagat kaignaw, buntag pa sa iyo, libak na. Mga hilas tayo. Buang mo ha? Lago mo? Agay! Buwang ni Bayanay! Bantay ka! Buwang ka! Ang libak na? Ibang... Ay! Mga bagang pangalaw! Hoy! Bayad! Pre! Dali sa... Sino ni? Bonus! Bonus? Oh. Ano sa imong asawa? Nga isa ka tuig niyang paghimantay sa amuang kinabuhi. What? Ay, pre ha? Ing na siya. Nga sa sunod, tarungon. Para mudako-dako na. Sige na. Ay! Selen, wala na lagi sudan. Kahila sa laagan. Wa gani kay gituloy sa ako ah. Ngita pa kag sudan. Pilasa gud nimo. Gabiin na gani kani uli. Baga ako sa imong hangnaw. Mga tana ra magungay pa sudan ba? May untag na kay gituloy sa ako kay mangita kag sudan. Ay! Oo. Unood bukog, bulad, bukot. Mayong buntag, Oo. nay. Maayong buntag do. Unsay ato do? Patambal ko, nay. Naunsa man ka do? Kanang mag-inom, minay ba? Mm. Kung ako'y mo gasto, bugat kaya akong dughan. Oo. Pero kung libre, gaan kaya akong paminaw. Ay, kung sa maning gibati na ko, nay. Delikado na imuhang sakit do. Akong i-check ha. Oh. Imuhang atay, wala pa man kaayo. Imong ginhawaan, makaginhawa pa man pug kag tarong imuhang baga, klaro pa man sad. Oo. Pero ang imuhang naw, di na makaya. Perting bagaa. Ay! Ayo! Ayo! Ayo, pre! Oy, Mads! Kuan ba? Ano ba, Mads? Paliti kog lumpia og chorizo, pre, be. Na? Dagka pa kong sudan, Mads. Uy! Sige na, good pre, para makapalit kog bugas ba? Ay, ano na lang, Mads. Ano na lang. Ah, imuha na niya. Ha? Unsa man ni, pre? Iuli na na imong panin na dito para makapahuhay ka sa'yo. Ano na lang. Sige, sige. Salamat kay pre, ha? Ah, iingnan, biyati ka sa una ha, nga ako na imong minyuan para dili ka maglisod karon. Ay, istoryahan na biyak. Tika sa una, pre, nga. Dili ko ganahag pisot. Ay!